hello, sisters Maliskarte at ang salmi sa kuan sa pispa ni kasi si Bing. Kay managa mi ya kauban namo si Doroy, the Wonder Boy. Aroy baha. Hi guys. Mabuak. Mabuak ba? Okay, mabuak gani. Muni among apo bisag-asa mi mga to, mukuyog yun na siya. Murag pulag labot. Kaduha na siya ni kuan nakaligo. Kaligo sa uwan kay mao pang uwan diri. O nya mao na nga. Da. Kuyog-kuyog gihapon. Wala tay sudlanan sa isda. Uy, ang atong sudalan sa isda dong. Wala balde daw? Wala. Diha, wala diha. Ako na Kay lang dong. ako. Suko na lato tong kuha. Diba? Ha? Ay guys. Oh, wow. Sayaw, sayaw. Sayaw mo ang kauban, no? Hmm? Sayaw, sayaw. Nakita ng TV. Hello, Madam People. Mabuhay. Hello. Nana mo, welcome. Kasisi. Asa ba magkuhan? Ato mi sa kuan, managa mi. Panuban kung ba ka ng Di magpabilin gani, magsiguban. Nadong, hi! Hello mga followers! Nadong! Nadong! Sige, kaway-kaway! Are, aris mi sa unahan les. Oh. Mas. Kami dire sa ispa ni Kasisi oh. Kami sa ronduha kay kuan man kanang ko man siya sa panabugod. Ya, kami lang sa ring kuan. Duha ni Kasisi Rot. Kay gis nasuroy man namo siya gahapon. Og makakuyog mi ini Domingo kay magsimba man sila diri. Usa pa mi makauban ang balik unya og naay mi kuan nami taas-taas nga panahon nagasuroy mi to sa ilaha pod amo siyang ginabisita. Sige lang. Ayaw pa natin ha! Mudas magang gini na ah. Diri ang basaka ay diri ang pispan. Dito ang basakan. Wala kay tanam. Diri man ka. Diri sa Diri sa mag-una. Banha kay maglula oh. Banha kay sila. Dagan kay Talaga? mangilog sa kung taga ay. Ayaw ba? Mo ka oy. Samot yun na ronolay ko ah. O drago yun. O sa to son bitin son. Isa to. Bitin? Bitin? Bitin. Muka bata oy. Kuha taron. Awa dapat kayo ron. Nara akong apo o, badlungon. Nara, may pangilog taga. Dagang kay halwan oh. No? Hi guys. Sige. Hi guys. Gami. Ito yung bak. Hay dako ah. Ako at oy. Dako kayo dong oh. Oy. Hmm? Dako. Ayaw. Chuno na to. Ala kay kada ba kay hingko ana hingunod na. Agoy. Oh, hingunod na kay biraha. Bira. Bira.
nanay panihapon among dudong. Kana. Bin ada dayon. Ano? Dagan kay ito tapi kasta. Pastilapan So pagkakuha ana nga labayon man. Ayo, ni hadi ang halon. Dadak po ato oy. Ito kubra. Kubra. Allah. Dito sa lolo mo. Na, tanam na ganda. Ah, yehey! Hey, kakawa na si Dodong. Awan na Hey! Nana na siya sudan, imo kuha. Oh. Yay! Nana na ko sudan. Ah! Ayaw buhi idong. Dug, no? Oh, pakita ito. Ayaw buhi idong kay. Sudan. Ay, yehey! Nakuha ng batag sa Sayaw idayun, sayaw idayun. Sayaw idayun. Ay! Nana siya sudan, lipaya sa bata oy. Yehe. Lipay na kayo mong bata. Nakuha na siya. Yehe. Yay! Yehe. Inatatay si Sar na nami kuha o sa imong pispan. Ayaw mo ito plan na. Agay. Ang gwardiya sa likod oh. Ah, magkapakapay. Magkapakapay ginarong apo ni kasisi ron. Bato. Pulat ka. Ay, namang laparo bay. Bato. Pulatron. Ayaw dong. Bato. Uy, magtuklat mo tayo mo ba? Bato. Sige. Ay. Bato. Be, lat be. Agon. Ayaw ana ba kay bukat mong kamot. Na. Dula pa to dong. Tinuod na to Ako dong. ba kay grabe. Happy birthday to you. Sige, Ay, sige. mamatay man tani dong. Bato. Oh. Bato. Ayaw pila nanay. Bato, pek. Bato, pek. Okay. Ah, mga hagbong yun mo din ha. Unang apo sa mga kasisi nga bisag asa. Lakaw. Kuyog. Napa mong iro diri oh. Napong iro diri oh naguol. Kay gamay ra daw mi kuha. Oh. Usay problema ko wa pa nimong tammi na tamni imong basakan. Suko? Manguli lang mi mga kasisi ang among kuha. Isa ra gyud ka buo kay ang among apo labayon man ang kuan, tugaw ang isda. Manguli lang mi sa sunod. Nara o yung kuha. Narasan ko siya sang kuha. Unsaon na nimo dong? Unsaon na nimo? Isa ra gyud kabuk ang kuha kay. Yamang labayon ang kuan oy. Yang kuha. Yang labayon ang pispan ba? Matugaw ang mga isda. Ya kung dili na mo pakuyugon, mukuan man siya gon mohilak nya gipakuyog namo so isa ra gining kubit kay iya hamang panglabayon. Labayon man niya ya. Dili ra mi ko to mga kasisi atangi ang sunod namong vlog. Episode. Bye-bye. Bye-bye.